Mayong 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 mayong
mayong hapon mga kasap. Kabusog adunahan, kamusta tinanan. So kung kasi sa to'y musuon, sunaan lang ko ninyo, no? Pero katong mga tigulang na ayon taon, kay basig mapas mo ta. What? So karong hapon na, Huwebes. Napamantay tulingan, nya karon kay namtay naabot gud mga kamunggay o kag Batangas. So ato ni sa buwan, no? Sa buwan na to para natin sabaw. Magkuha tag pila ka buok diri. Maghimo tag gamay sabaw para mainit ra tutian. Ano mo ni ato ning sa buwan karon naapoy ahos, ato ning ahosan og gamay. Butangan na to gamay paksiw para daog na. Sugda na. Ay mga kasap, maning kaamot ang mayo. Maniho lagi no. Lisod ning mag-inusara ta sa pagpuyo. Layo tas pamilya. So kung wa kay diskarte, maglisod ka. Oy, maramag na sagbot. Amo kay bawo nga karing kamunggay lamian gani. Grabe kay ni busog. Wa man tay laing lamas, so atong himuon po sa natog ahos. Ahos lang. Oh, labas pa yung kamunggay oh. Dili pa riyan ang imong mapalit sa merkado ba nga grabe nang kuan na. Nangalarag na halos. Pero kini gikan ni kuan. Batangas, dala ni sa mong kauban. May kay manggihuna-hunaon pod kayo taon sila. Salamat kayo mga sa inyong butihing loob. Pag malain, nawa kayo. Ganay. Daog na. Charot. Ina mga kasap no, nibukal na siya. Ang atong sabaw na ana diha ato nang gilunod ang tulingang paksiw. So ilunod na po nato atong ano, itong kamunggay, taod na natin sabaw. Sus, lami ayaw niya eh. Basic na basic mga kasap. Dali ra kay ni. Bisag kinsa kay bawo ni sus amo sa probinsya sa una. Mao jud ni among paborito, kay among puy lain. Buntag udto hapon gabi, ugma na pod buntag udto hapon gabi hantod mahuman ng buwan tuig. Kamunggay gimi kada adlaw hantod sa napay dahon ng kamunggay, mao jud ni amo ang madali-dali. Salamat kayo sa kamunggay kay nakapirmi sa mutugaran. Impas karon daw taon. Dara mga kasap, sus dali ara na luto na tong sabaw no. Ato na nirong paksiyon, agoy Ginoo ko. Salami agyat. Ang ahos ay lupad-lupad. Ug syempre di na to kalimtan atong paksiw dara. Abtan pa ni ugma ug mas gabi eh. Di ba? Kung kita natipid rin mas manahon na mga kasap. Mangaon na ta! Para nahimo ng sabaw, napoy bahaw. Mangaon na ta mga kasap. Ato na ning langkatan.